Shout out. Shout out po ko po. Shout out lagi. Sino yung mga lani mga ni? Judel Lamongos. Shout out Judel Amongos. Like, share, and follow. ASBD Vlog. What's that? Ang page na dol. ASBD? ASBD Vlog. Page na mo. I-follow nyo. ASBD. Duh. Tadi dong latayan bang. Yaudah dong, madlock ko eh. May kuan. Uy, Kuan, natin siya pa. Kuan mo kung gamito ko. ay, busog ko tay. Busog ko. Busog di ko promise. Nung dia, busog ko ba gahay magkagbatikolon. Ay, bringos na ako na, di na mo kanon. Lagi busog lagi ko. No, tara mong ipangitay, try. Tara mong ipangitaw, gakaon. Happy birthday, Kricom. Masuk ni kuyo. Abi, sige bi, bringos na ako na bi. I-beach na ako na. Happy birthday, Kricom. Happy birthday. Nawata ko na ni. Sabit lang bi. Bringos na ako na, i-bringos. Order man kami sa kuan. Oh, birthday ni Kricom, Jun agaton. Happy birthday. Kricom John day. Busog kay ko. Ano man ito? Chicken? Buntasan na pita nandong. Harapit. Maabot lang ko siya tayo Jeron. Ano ba? Oh, kay birthday man ugma ni Kuan. Ni anak ni Jikre ba? Oh, naa birthday. Oh, trikuan ni kanan ni. Mama. Sumpay. Sumpay. Before this birthday ni Gray, birthday ni Kuan. Kricom. Di mo kayo eh, dalon ako sa balay yo eh. Dalon ko sa balay. Da? Wala man ang imbitasyon yung mga katong makuan kay. Ano man?